Ibi ay perti. Okay. Perti. Siya. Kano? Kato sa po. Sapaw. Oh. Bibi na ba? Bada mo. Dito. Ako ang dito. Kaya ako na matulungan kaya man. Bibi mo. Tata. Oh, iya bibi. Okay pa. Ay ba dito i-peach. Ha? I-peach. Pagka-pitch. Ah, Siya. Kato ako ba diyan? ataw ka na. Ah. Ah, sige. Bibi mo. Kaya mo. Siya ba diyan? Iya. Ay diyan kan. Ha? Ay diyan sa siya kan. Makato ako sa. Pwede. Kamu na. Tahu kan biang? Piyon apiyan ha. Ako ang Bakit? Kano arkaw. Ah. Sa menia bu bungawan kong tahu nga ay po kakot kan. San po? Nga ay kot sampaw. Temen dapat. Po? Plus lang. Hindi po? Draw Teka fruity pat kan. Kato sa po. Dapat inu i peach. At po? Sau pau bat arkaw lang kan. Hindi po? Lama ka lang ba diyan? Tapi itu Lama yan. Oi, Badiang! Ha? 1 second, Bashwa? No tay. It's the motherfucking Eagle Double G.